programang ito ay rated LPG. Labis na patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring makapaminsala pag napabayaan habang nagluluto ng sinigang, adobo, batchoy, okoy, ginataan. Ilayo sa mga bata na hindi mapaglaruan. Aduna ka ba'y suliran nga nagumon karon si mong galamhan nga dili nimong mapasaan nga ikaw ra? Subata ka na, o ipada dinhi sa atong tulumanon. Handusanan sa kagulanan. Mga minugbong drama nga gikutlo gikan sa mga suwat nga gipada dinhi sa atong istasyon. Gibuhatan og drama aron nga makasabot pod ning mga bugoon. Handusanan sa kagulanan. O karon aniya na ang inyong tigpasiugda. Niya na ning bayuta. Aniya na gyud siya. Aniya na. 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 Makmak mo mga talingan! Atong paspakan! Higala og mga suki natong tigpaminaw, maayong hapon kaninyong tanan, mga pinalangga, maayong hapon. Welcome naman as usab kamo dinhi sa ito ay lanog na kain natong tulumanon sa radyo. Ay handusanan sa kagulanan. Diya mga paryente, ato nang ablihan ang suwatampo. Alang sa mga naminaw sa radyo, ani ana ablihan ko na mga paryente. Oops, ani Nadunggan ninyo mga paryente ha. Ani ang sulat para makadungog mo ha darang sulat paminawa. Papel ni ha, papel. Sa mga pawn shop man di ni. Gingon din sa atong sulat mga paryente, gingon niya din Pebrero 4, 2000, ay, saan pag ang 2021, unsa pagsultian nabi? Pebrero 4, 2021, Dear Kuya, hello! Hello, niyabag mo. Hello! Sugo sa maayong pamatasan, tuguti ako sa pagpangayo o katahuran, kuya. Maayong hapon kanimo o sa tanan nimo mga tigpaminaw, kuya. Kuya Helen, itago lang ko sa pangalan nga Lynn. Nagpuyo ko sa usa sa mga bukirang bahin dinhi sa Negros, kuya. Gani, Kuya Helen, nagpuyo ko nga malinawon. Kuya. Hangtod nga nagubot kini akong kinabuhi sa dihang duna ko'y nakailang nga usa ka lalaki nga itago lang nato sa pangalang Erwin Basiya. Gani, kuya, sugdon ko sa sinugdanan ang tanan. Usa ka daw niya na sa dihang diha ko sa kaumahan. Hapon na. Mulit na siguro ko. Kaya hapon naman. Himusan ka na ning kabaw. Excuse me. Doon na itaw. Ano siya to, sir? Excuse me, miss. Pwede ba kong muduol? Oh, doon lang. Doon din sa microphone. Salamat kayo. Ano siya may ato? By the way, ako dahil si Erwin Basiya. Yes? Ano sa may tuyo ni mo, Sir Erwin? Ayun na lang ko tawag, sir. Tawagan na lang kong Erwin. Sir lang, mag-sir lang ko. Erwin lang, bali, doon na lang ko yung mga pipila ka mga pangutana unta.
Okay lang. Yun na pa. Ngano na ka din sa mong dapit? Amigo mi ni Juan. Amigo mi ni Mr. Kinsa? Mr. Ali Hunkulada. Okay. Ni Sir Ali. Oh, akong pangutana ni mo, miss. Ay kalain ha. Basta dili lang binasto, sir. Ay alago tagog, sir. Erwin lang, Erwin. Basta dili lang binastos, Erwin. Open-minded ka ba? Open-minded? Bangas ka? Ano nakapauta na ka? Kung open-minded ka, gusto ta kang imbitahan. Ha? Yes, doon ay opportunity nga among gidadin sa inyong barangay. Opportunity nga kamo mamahimong milyonaryo parehaw sab namo. Kamo mamahimong financial independent. Maabot ninyo inyong mga dreams, balay, sakyanan, cellphone ug daghan pang uban. Mga lalaki sa kinabuhi, maabot na nimong tanan-tanan. Wow, kanindot gid ana. O unsaan man na, sir? Tudloan ta ka. Unyang gabi dunay dinner. Mag-dinner ta unyang gabi masugot ka? Sigurado ka? Sigurado ko. Unyang gabi ha. Mag-dinner ta. Matuta sa restaurant. Sa Tambilawan Restaurant. Oh, sige, sir. Kung una. Kung na kay mga friends, daday mga friends, mga kaila nimo. Naman ko'y mga kaila. Sila si Galvez Dagala, sila Linchin, Jerbong Ichabis, Haruka, sila si Paul Grace, sila Ayana, sila Rick Rigismar, daghan kaayo. O sige, dalaan na sila. Kay shiran po nato sila sa mga maayong butang. Sige, sir. Magkita to niya. Eric ha? Eric, akong pangalan. Sige, Eric. See you later. Kuya Helen, pila may dagan sa istorya, kuya. Miadto mi, kay gi-invite pibig dinner. Pag abot dito, kuya, networking man di ay. May seminar mi niya, kuya, sa networking. Pag humana mog networking, kuya, ay hapa mi nangaon. Pero tigyong gutuma, kuya, kay alas 7 mi nangabot, alas 10 pa mi nahuman sa networking tungod sa kadaghan sa mga testimony. Kaya doon ay mga doktor, mga engineer, mga gobernur nga naa dito nga nangundang na daw sa ilang trabaho, kuya, kay nag-focus na daw sa ilang networking. Gani, kuya, mauki ni mga panghitabo. Salamat kayo sa panihapon. Eric. O, isa pa yan. Unya, unsa may desisyon nimo? Na-inspire kayo ko sa mga experience sa mga tao dito. Like, grabe di ay, no? Dagan na di kayo ang mga... Dagan na di kayo mga nangadato sa inyong grupo. Daga na kayo. Si Christian Dale, grabe. Maupay pagkapalit og sakyanan, bagong sakyanan. Wow! Nagpalit siya og sakyanan bago karon kining Toyota Carabao FX. Og si Sianyo, kato ganina si Sianyo kita kato. Kuanto? Gikan to Amerika. Ni uli to dinhi kay mukita naman siya og 90,000 ang buwan. Wow! Nya ikaw. Unsay plano nimo? Sorry kaayo ha. Kay baw kibitaw nga sa among sitwasyon. Dili magid may kwartahan. Sige lang. Sorry kay Eric. Interesado kay ko Eric pero wala lang gyud ko'y kwarta. Nga kuan. Wala ko'y kwarta nga ikatampo. Sige ra. Wala problema. Kung gusto ka, bano-bano lang gusto ka. Pero saan man na? Lagi, makakuan lagi ka. Mga kwarta lang kapuhon. Sigurado ka, sir? Sige lagi, ay kabala ka. Mangita tag pamaagi para na.
Sige, kung mao man ka na, sir. Oy, effort lang gud gamay. Effort lang. O, sige, sir. Walay problema. Mauban ko ni mo, permi. Kuya Helen, grabe kuya, murag na-engage na hinuong ko aning trabaho ako ya kauban ni Sir Erwin. Erwin na ito kuya, dili na ito Eric kuya. Erwin Basia to. Gani kuya, maayo kayo si Erwin gud mo istorya kuya og daghan na pud ang ihang napasulod nga mga downline. Gani gitagaan gani usab ko niya og downline kuya. Kay daghan man ko kaayog mga gipang-endorse niya. Gipang-endorse na ko sila ni Shakaina, sila ni Banilope. Gipang-endorse gito na ako sila kuya oy. Labi na tong networker pod nga si Chanel Acacio kuya, grabe to. Anak gani kuya. Gani kuya. Natoy mga panahon. Hoy. Len. Ma. Yun na pa. Nag-ilis ka man. Mulakaw ka ba? Ma, mulakaw ko. Asa ka man paingon. Muadto ko sa mall, ma. Muadto kog mall. Muadto kag mall? Alas 10:30 sa gabi eh? Ayaw kog buanga ha? Wala na'y abring mall. Labi na karon kay dunay pandemic. Ma, ayaw kog makaki. Asa ka paingon, ha? Kuan ma, kanini ang tinuod, ay lagkalain ma, pero doon na namin gamay mga celebration sa amo ang grupo. Pastilan. Naanarasad na ninyong grupo-grupo ninyo, ha? Ang grupo-grupo ninyo naanarasad na. Kinsa na pa po ng mga kauban ninyo? Kuan ma ka nang bali nakakuha man gud may daghan kaayo mga networking ang mga downlines kami nila ni kuan. Kami nila ni Banilope. Pastilan. Sa sunod ha, dili ka mamakak ha? Dili ka mamakak. O pag-amping baya ha? Pag-amping kabaya sa imo mga lakaw nimo. Ma, dili ka ngay mabalaka. O kay nga anong dili ko mabalaka? Ay, kato mga kauban nako, labi na kato si Erwin. Sir Erwin. Ma, mga buutan kaayo, mga kanhing mga seminarista sila sa una, ma. Seminarista mo, salig ka na? Basig nalimot ka, ha? Unsa, ma? Basig nalimot ka nga imong papa, obispo na sa una. Oh, ma. One eternity later. Sir, Oh, ingon ka nga. Daghan ta din ingon ka na sila Benelope dire, na sila Niniel. Kato mga downlines na to, sila Lara Oksanya, yung ko na sila din Late na kay ta ka nga ingnan, kog late naman po sila nagpahibaw nga. Di sila makaanhi diri. Ha? Nga naman. Ambot lagi nila. Kita lang dahi doon din mag-party-party, sir. Okay ra good uy sabay na ana. Kaya to din celebration lang yun kay kita naka-hit man ta. Sige. Mag-istorya na lang kita din Okay, good. Na may video kay mag-video kay na lang ta. Sige, pero basig You are the love of my life na po na yung kantahon. Ngita gud taglain gud. Dili lang gud nang you are the love of my life. Ay, sige, unsa may imong kantahon? Dali lang be. Nanausa ko diri sa video kay. Okay. Ay, nabalaka ko, Anita. Basig, unsaon ko ani niya? Hinuon, wala siguro ni siya plano na ko, kaya di man ko kagandahan. Basta. Magkanta na, sir. Kanta na ko bitaw. Buotan gid siguro ni siya. Kay wala may mali siya ang kanta nga iyang giplay.
one friend man. Buotan dyan ni siya, I know. Sir? Excuse me, Erwin. Unsa man to? Okay lang ba nimo ka ng juwit atong kantahon? Sige. Ako manggod, basig malain ka ba? Hello, kay buotan man kay ni siya, oy. Ano, of course. Dili ko malain, oy, nga nugog malain. Sige, siya ta sa Sige. Siya to lang ta. Pangita na ko di og kanang magjuwit ta, sir. Sige, mangita ko ha. Dali mangita ko. I wanna leave my lifetime loving you. I wanna live my lifetime. Kana. I want to spend ay. Kana nindot kay na, sir. Sige, kantahan na to ha. Juwit ta, ha? Sige, Juwita. Deserving po ni siyang respetuhan. Kay buutan ka nga pagkatao. Ready ka na? Yeah, I am ready. Sige, nganta taan eh. One eternity later. Sir, excuse me. Naman. Imo magugong gihag. Ay, I'm sorry, friendly hug lang niya ko, Are you sure? Friendly hug ra gyud ni. Sir, Sige na ka, padayon ng kanta diha. Friendly hug ra ni. okay. Dili kayo ko comfortable, sir. Yan. Friendly ra gud ni. Inom sa para di mo ko inom sa Salamat, guys. Thank you kayo, sir. Thank you kayo. Kuya Helen, I feel the glory at the time. Nanginit ko ni adong higayon na kuya sa di ang iya kong gihag. Labi ng kuya nga, murag doon ako na-feel sa luyo nga kalunggo kuya. Gani kuya, medyo tipsy-tipsy na minitong higayon na. Ambot yo kuya, oy basta kay murag kanang nawala na lang gyud kuya kanang at least totally nawala na lang ko niya. Kalit na lang ko kuya nga basta kay iya na lang kong gipaatubang atong higayon na iya dayon iyan lang daygo kong gihagkan kuya. Gihagkan ko niya na itong higayon na gani. Basta kay sa dihang paghawak niya kuya, nawad-an kong kusog, akong tiil murag nangurog. Anya, basta nilukmay ko kuya, bisag unsaan ako pugong. Usa lang ko kagunit kuya, malukmay ko. Ana gani kuya, iya kong gihagkan. Dinhi sa akong ngabil kuya, iya ang gipaak-paak ang akong mga ngabil. Nang pinaakan kuya kanang sinupsupan nga mura gasupsup og lagos kuya. Dagay-day nga ni sa akong liog kuya. Grabe yung kainit niya itong higayon na nga akong gipati kuya. Itong higayon na. Erwin. Yeah. Erwin. Oh no. Erwin. Kagilord. Erwin, imo kong gipasandig din niya sa bumbong. Gipasandig ta ka dinhi sa bongbong. Ano man? Nakasuway ka na ba ni nang gitawag nilag vertical? Vertical? Unsa ka ng vertical? Shh, ayan na dakag istorya. Ako na'y bahala ni mo. Okay. Erwin, Erwin, unsa ka nang mahait nga dumpol. Ayaw dakag sapa. Ay, nakada sa bus. Erwin, what is... Oh no! Nangurog ang mga tuhod ko, Erwin! Oh no! Yeah? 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 Yes? Erwin? Oh no, Erwin!
Erwin! Oh no! Oh no! Ayaw sige glitok anang uno. Oh, nga naman. Kalaban na to na front row ta. Sorry. Kuya Helen, nag-abot akong ginhawa nitong gayuna, kuya. Murag maputol lang akong ginhawa nga musipirit akong espiritu, kuya. Nagsige kog uno, kuya. Uno. Siya po naghandos-udos. Uno, dos, handos po siya, kuya. Gani, kuya. Wag yug ko makapugong, kuya. Doon na ginatabo naman itong gabi una. Abi gani na ko, kuya. Nga, wala rato. Kaya pagkaugma, kuya. May adto siya bahay. Ugma o kini mga panghitabo, kuya. May ani ka? Bawal ba? No. Nang sa kaman. Nadlok ko. Huy! Nang sa man ka? Anong madlok man ka? First time ang guna ko nakakita og ingato kada ko nga bitin sa purol. Nang sa kaman? Uy! Paminaw ba niyan ko din eh? Nga naman. Miyani ko din eh, tungod kay... Gusto na kong panindigan ang naitabo na to. Erwin, Oh, saman. no. Dili ko katuo. Nga naman. Dili ba ako kagwapahan ha? Anong imugi ko magustuhan? Hey, listen. Wala na sa hitsura, okay? Wala na sa hitsura. Di mo sabto na ako tungod kay... Di lang ko siguro di lang siguro magtabon-tabon pa. I just wanna say that I love you so much. Erwin? Yeah. Dili ka makaduli, okay? Dili ka makadili na ako tungod kay doon na naitabo na to. Erwin? Please, taga-isab tsansa nga imong ma-feel ang ako mga pagmahal o pagpanggadi nimo. Erwin? Sige rin magkag-Erwin. Uy, sa mali ba di ka mo reply? Ang gawoy mo manigisulti sa script good. Oh, sige, kumauman ka. Basta wala ha, huwag atrasay ha. Kita na. Sige na, unsa man ka. Erwin? Kuya Helen, grabe kayo dito yung gayuna, kuya. Murag ko gibayaw sa langit. Nito yung gayuna nga murag, ay ambot na lang, oy. Ano bang, ako aminon ko, kuya, di mang gyud ko gwapa, ha? Di gyud ko gwapa, kuya. Kini akong ilong murag, nagyan isa ka gatos ka bisis nga gi swab test, kuya ba? Dakuon ba yagi kog ilong, kuya? Pero basta, kuya, kay murag di ko makatuo nga na in love na ako sa Erwin, kuya. Gani, kuya, gipakita niya nako tanan. Unsa ko ka-importante niya, kuya. Gani, dito ko, gidako niya dito sa ilang bahay, kuya. Mauni ang pinaka-exciting nga part, kuya, nga gidala ko sa ilang bahay. Wa gyud siya maulaw nga ipaila-ila nako, kuya. Gipaila-ila ko sa iyang mga parente, kuya. Sa iyang pamilya di ay. Ug mao kini, kuya. Usa ka biniana dito sa ilang bahay. Pa, may gabi ninyo pa. Ako din ipaila-ila ninyo si... si Lynn. May gabi ninyo, sir. Ma'am? Unsa may buti pa sa ani, Erwin. Ma, pa. Gidala na ko siya din aron niya maila-ila ninyo. Unsa man eh. Unsa ni klase nga pagpaila-ila, Erwin. Imo pud ning downline. Dili, ma. Siya Unsa, Erwin. siya ang akong uyab, ma. Santa Cruz, Davao del Sur. Ngano, ma? Erwin? Imo kining uyab? Oo. Dong, Apa? Naday ka di, apa?
Patinguga po ko ninyo, apil-apil ko ninyo ng drama, o di ko nyo patingugon. Tingog niya. Dong, kadang ayaw lang po dong kalain dong ha. Kita ka mama ni mo dong, guwapa. Sa atong pamilya dong, puro ta hitsuraan. Wala man ko niingon nga pangit ni siya Lynn, pero lahi ra po kayo lang ni sa ato ang hitsura dong. Pa, wala man siguro itsura pa. Pag-abot sa gugma. O kitang tanan mga binuhat sa Ginoo pa nga liwat niya. Pariha lagi ta. Puro tatawo. Pero dili ta pareha gitsura. Unsa nila masultis mga tao, Erwin nga. Dunay lahi nga naapel sa ato. Unsa ba? Dili ba ka matingala inyong anak puhon nga. Minganing now. Erwin, muli na lang ko. No. Ayaw lang uli. Ma, mustay lang una siya dinima hangtod sa kwan ma, hangtod sa nyo sa kinini ang Valentine's Day. Valentine's Day. Mag-unsa man mos Valentine's Day. Maghatag og bulak ma, chocolate, Unsa nga chocolate? Toblerone. Tubleron. Tagaan ni mog tubleron kining babae nga murag naog white rabbit. Erwin, muli na ko. Ayaw na aglakaw. Muli na ko, Erwin, dili na ko kaya ng tanan. Pasag di siya nga mulakaw, Erwin. Ma, mabalik ko totod ma. Yun na pa. Lynn, Ang samahin. Wala pa ka masatisfied yung papanulti sa inyong mga ginikanan. Wala pa ka masatisfied. paminaw. Dili ka pwedeng mulakaw karon. Huwag nga nung dili. Doon ay korpyo basig sa presuhan ka matulog. Bahala na. Please, ayog lakaw. Nga naman, nga paminahon man nimo ang sulti nilang mama. Ako'y paminawa kay ko na gugma nimo. Bisig ingani lang kong itsura pero daghan may kaliwat nga gwapa. Ako ray ingani. Mga igsuon ako mga gwapa kaayo. Tanawa ang picture ni Prince Bismanos. Muan ang igagaw. Tanawa unsa ka gwapa. Kaila ko ni Prince Bismanos. Doon na imjing nga sakyanan nga puwa. Sorry. Dili siguro tang meant to be. We are meant to be. Please, ayaw ko na unaan ha. Ako'y nahigugma nimo. Ako'y magkagpuyo nimo. Ayaw ko na unaan ang anak klase ng mga tao. Pero at the same time, ginikanan ko na sila. Pwede ta nga, musuway nila. Nga doon nagyapoy respeto. Ang importante, ako ang imong makauban. Ako ang imong makauban. Dili sila. Man ikana. Gigugma ko ikaw pagkayaw. Inuod pa ka na imong pagbati. Suma! Gipaila-ila ta ka. Gibutang ko ikaw nga picture profile. Kung nagmatter pa sa akong itsura, di ta kibutang sa picture profile. Tanawa ang imong mga picture sa akong Facebook. Di ba? Walay mga filter. Di para sa uban nga grabe og filter. Gusto kong maila kanila nga ikaw. Doon na pa'y mga tao sa kalibutan nga dili itsura ang magmatter alang kanila. Ugusan ako na. Tinuray kining kong nga gibati ko nimo, please. Don't go. Maluhod ka sa imong atabangan. Elvis. Please, I'm begging. I love you so much. Doon na pa'y true love nga tinuod din yung kalibutana. Ayaw kong biyay. Dili ta magbuwag. Dili ta magbuwag. Elvis. Elvis. Kuya Helen, grabe ka ayo kuya. Tagos sa akong puso og bukog kuya. Ako sa bukog ang ako ang gibati atong hingayon na kuya. Tinudanay pero kuya akong pangutana, dili ka ako mag-antos. Dili ka ako mag-antos kuya pag-abot sa panahon. Nga mao ni mahita po kuya. Lait-laiton ko sa ginikanan ni Erwin. Kuya, tabangi og tambagi ko ninyo unsay angay na kong buhay tuon. Inyo magtatampo. Lynn. Bueno, mga paryente, inyong nadunggan ang suwat ng ipadadin kanato ni Lynn, mga higala.
Unsa man ang angay niyang buhaton. Tabangan ta nigtambag mga paryente. Tabangan na to nigtambag bisan o gamay lang kayo ang nag-share mga paryente. No, okay ra gamay rang nag-share da. Unsay mga tambag ninyo be? Dire ali mo dire be. Ingon ni Mond Mitra, Lin sayon ra na. Oy, ay di ko mabasa ani oy. Ingon ni Mon sana all higugmaon. Kuya patambag og legal ni Attorney Ronel de Palobos. Da okay ra to oy be, tawagan na to si Attorney Ronel be. Kadiyot lang kayo ha. Uy, may nanawag dire. Hello? Yan kay manawag tang Ronel de Palobos. Naman po nanawag po dire sa akong cellphone oy. Attorney, dahil lang ha. Attorney de Palobos. Tara. Masigula to siya naminaw ba? Karon? Grabe po niya kaagi niya mga paryente oy. Dahil lang. Ato na yung paminawan basig naminaw niya. Basig busy ni, no? Busy man siya mga paryente. Busy man si Attorney Ronel de Palobos. Ano na lang ta sa inyong mga tambag na lang ninyo, no? Ingon ni Susmita, why forever, oy, magbulag manggani mi, dapat sila pod. Abnormal kay ka Susmita, promise. Ingon ni Roel, Alberca, okay ra na day, oy, ayaw lang gyud og tipon sa imo ugangan. Adto patambag ni Belo, joke, ingon ni Queenie Bautista. Samtang ingon ni may kaila, ang gugma between lovers, hindi man ginikanan ang forever. So, pakisamahan mo lang din ng maayos. Kuya Helen, good afternoon. Okay. Ingon ni Vanilupi, maayo untag parihas tanan sa mga batasan ni Erwin. Ano, kanang imong uyab di ay, imong bana di ay Vinalupi. Ingon ni Haruka, pasagdan na niya kay di man sila ang mag-ipon. Samtang ingon ni Bossing Di Jovin, shout out naman ning Inuwagrana. Ingon ni Aldwin, tambak unsa man Attorney Iman. Ayan, botoy. Ingon ni Jorom Port Dixon, challenge na imulin, pag magsama na kayo, ipakita mo mahusay kang asawa kang Erwin. Oy, wala na tayo oras, ako na lang mo tambag be. Ako mo tambag ha. Ay napaday if tinuod nga nahigugma si Erwin nimo og love pod nimo siya, then got to fight for it. Kamo ang mag-ipon, but despite against sa iyang parents, sa imuha still show respect and ipakita ang imong true ato sa ilaha. God bless. Ma-learn lang na malay nimo ma-learn sila. To make person at the center of your world is bound to end in a disaster. There are too many factors outside your control. Ayaw ko yung English ba kaya nagdudugo. Ako mga parente, dili kay ko kay bawo mo English pero padugon ko na inyong ilong ba? Mao ba? Okay, Lien, ibaw ko nga naminaw ka karon. Lien, importante mangyud pod ang kuan sa ginikanan, no? Nagpasalamat si Erwin Basia. Oh. Lien, importante mangyud nga dunay blessing sa ginikanan kung unsa man pagabuhaton ninyo, no? Pero sa masa gistoritis kadaghanan nga ang magminahalay kamo mangyud, no? Abi ni Mulin, ang Biblia na nag-ingon, dag-a ang dautan pinaagi sa pagkamaayo. Ipakita kanila ang pagkamaayo, dili lang sa ilang ginikanan kundi sa tanang mga tao sa kalibutan, no? Ipakita ang imong pagkamaayo, no? Kung mo yung kagdili kakagwapahan, bawion nato na sa batasan, no? Bawion nato na sa batasan. Kitang tanan dinhi sa kalibutan mga laos na ang atong mga hitsura. Kanang nagpagwapa-gwapa diya, magbitay lang gihapon ang mga liog ug ang naong ana. Kana bitaw mga tigulang ang mga gwapa kay ilang idilit nila ilang pilok o kilay kay ilang ipataas. Ibalik nila tunga-tunga silang agtang kabantay mo ana mga tiguwang. So buti pasabot maabot ang panahon nga mga pangit gyapon tang tanan pero ang batasan mao'y legacy nga dili gyud na, no? Dili gyud na mawa ang maong batasan. So pildiho nato ang ilang batas, dili maing batasan pinaagi sa ilahang pinaagi sa imuhang maing pagpakita. And labaw sa tanan, love kaayo nimo si Erwin ug love sab kaayo ka ni Erwin. Na? Nagminahalay mong duha.
So, walay duda nga buo na dapat ang imong desisyon. Basta ayaw lang mo pagpuyo dito sa ilaha aron nga dili ka mamatay sa konsumisyon. Bueno, mga paryente, mao kato ang suwat nga gipada dinhi sa aton tulumanon. Nindot kay nga maong suwat mga paryente, no? So, salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Ako lang gihapon ang inyong Kuya Helen. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat.